Kaya palutos kung ang ginagmay ni. Karisan o patatas o karot o karni ginagmay kaya paluto. Sa bulan pag yun niya yung ani. Pastilan. Yapos pinat sa mukan kaayo. Sara to. Mukan guys pinat. Siya magpalit og sili. Luto siya ginagmay nga way sili. Patay. Ang cellphone. Andiyan na siya, mulugpot. Di ayon ng silpo ana nga eh, mulugpot. Di ko piyansaan.
kasi bonito nung say naa. Peanut lang din, mama. Ay, sabi, samok nat. Nilugpot na ba kong cellphone nat? Luto ang tanat. Nakunat na ni mahok ang tain nat. Wow. Sorry lang biglas po ako. Sabuk-samuk nat. Meron di ka nga bunalan. Ani kuya ni nat. Tudan din ni kuya guys. Kay alas 6 na kapit. Alas 6 naman siguro gani ron. Kauna. Kasi samukan kayo are si Peanut. Kay mukao na siya. Sure dia nat ha. Pag gani tay kanihapon mag-una-una ng kagkaon. Ang barunat. Bunal ka nat. Samok-samok. Yeah. Yeah.
Sige, wala pa malit per kung isda. Malit na po na nag-isda, merkado. Wa kayo palit tingon kay kanang kuan ko ng mga stock ron mga Dili bang hmm, sa ganahan. ganahan palit. Sa una na ko yung tawag na swap ko na ko. May pandemic. Press pa man sa ilahang. Uy! Mo niluto nat nga niluto ginagmay. Ganahan niya nga ginagmay. Dako ako danay mo ako. Kay susdong lami na kay na dong malapta na dong lapon yun ang karot mo kanang kuan. Kanang patatas. Yung magkakayo nagsarsa. Pillits karon. Ano man? Ha? Kay dili na po ang ugas ng delivery. Unsa man? Ang harness. Nagdapo nimo, dili na mahal kito. Ay, cash jud. Hmm. Basta dinagko na siguro yung ordero, no? Cash na jud siguro. Tapos on delivery, mag-una imong cash. Dili. Depende na sa seller mo. Ha? Depende na sa seller. Kung may labot ng kuan. Ay, Mayroon pa niyang padawag bike. basta gusto kuan, hadlok siguro sell na scam. Siguro stand siguro sa seller. Butang nagpupuwa nga wala pa na kuan. Wala pa malata ang karat o kuan. Vitamins pag-ainom nilang kuko. Wow. Ketchup ng gamay. Color. Sticky sad eh. Okay. Asukar. Tamis. Ano ko ng karot? Namok na ba? Dahil ko na. Ha? Humok ang buwan. Namok ka man guna. Gahi-gahi pa eh. Tira.
Mera. Kuwag sarsa gamay. Turay. Tangig Hans gamay. Wala ha? Ketchup. Ang patatas humok na. Ang carrots may gahi pagid siya na. Pero humok naman siya, pero napa siya Bakit ito mahumok ko? kuwang pa. Kay igo pud mo lapot pud. Ang karne ka, humok na. Ano pilaw eh? Wa. Diba ta, abok anak, may sakto. Nugget. Sara may gipalit sa itong amo. Di mo, rapi itong paiguan. Ugong sa'yo na nga, di mo, rapi paiguan. Ah, mangita kag wa. Kami. Okay. Tulo. Eh, sakto rang mga dong. Yung tulo aslong na kayo na. Kumakapin bigli. Bigli na. Kung palabian po nino kuan. Di ba? O pwede man eh, mong gusto kag lapot. Kuan, lapot na maguna. Di ko ganahan kag na ay lapot sa dukayo pa. Ito nang tangan mo. Sa bag, isa ang pagtawag sa mong niluto, ginado, gisado, o bili ni mong kuwan. Naputol. Ito nang butangan mo og ka ng cornstarch. Ikay sa tigbutang cornstarch. Ang ganagana raho ang butang ko cornstarch. Ikay ko tigbutang bitaw cornstarch. Ang luto ko. Yan, nag-isgisa daan ng baboy. Kanang cornstarch palapot ano kung nasabaw. Kanang na og lapot na Sa may first step, ano? di na nabutangan og cornstarch kaya di kadto ko ano ganahan. Di man jud awa da hilig-hilig nang gud nga. Igisa ni mo daan ng karne. Kana guys, luto na. Ma? Ginamay. Nagtinapulan. Paghukad kay manihapon na. Nauman ako gluto guys sa maura pa ko ang recipe karong panihapon ginagmay kuno to. Puri nga nila ginagmay. Ginagkon og hiwa ang patatas ug carrots oi cha. Charot agbaw gyud ganahan og patatas ug carrots. Bye bye guys. Mayong gabi. Ha? Spaghetti. Mayong gabi guys. Bye bye. God bless. Like and subscribe.